Ayan na guys, luto na. Hindi masyado na sa ibutang sa kuan. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Today is March 30. March 30 ba? March 30, karon. Nja guys, ganihang buntag, waraday ko'y trabaho. Kuan ako naglutog pamahaw paniud to. Nja, pagkahapon, nag-assist ko sa mga amo kay kanang 9 days sa jangbanang namatay kat betong jangbanang nga gi-COVID. 9 days karon ninja lang dihay masa online ninja kay ang gingan sa una nga kanang tiguang nalagay si Dia. Siyang si Dia i-assist og kanang magmas na kay wa ba din knowing about anang mga messenger sa nga nang edad ni Dia nga 88 na. So nga na nag-message na ako dito sa diyang kwarto, nara kong para sa giban-ubanan, so wa ko nahimo, mapayang paggawas ron. Nja, ganihan, nagluto day ko adobo, wala na nag-film guys, kay kanang adobo, simple raman na, nja. Tanan naman sa gurong tao kay bawa og luto adobo. Nja karon day guys, kuan. Das, dugay ra nila, kay init naman karon, nga panahon, init na. Nakanahan na ako nga hanis diyang lutoon, gulaman. Diya, hanis ang lutoon karon para amo pang makaon kay ting-init na. Diya, nagplano man ako magbiko po. Diya, wa man may sangkap. Di man may makasibat karon, bawal naman mo sibat. Mao nang kanahan na ako nga. Sayang mapunid din na ganito naman. Duha man ni kapak. Diya, kanahan ako gahan lamang lutoon karon. So, mga niyan, isang lutoon karon. Diya, magluto ko na, mag-restorya din po kong sindahan. Mga dyan po pasensya sa katong nag-message sa messenger, na nag-message nga kanang na mga dyan hagtabang. Diya, pasalawa dyan ko nga di ko kahatag nimo sa imong ipangadyong tabang na kay sa mga sitwasyon dari, di dyan may kagawas. Diya ako magani gusto magluto ako magpadag kwarta sa amo nga kay kanay may ikog na kuplorami nga ija dito tanang gasto gusto ko magpadaga di lang ako makapadaga kay di lagi mo makagawas sa adlak dari sa mong lugar sa mong barangay kay kada buntag na di mag round nga taga barangay magsige sila pa remind sa mga tao nga di ko numugawas kay daghan na daring natakdan sa COVID. Nja mao to nga mga kong pasensya dadtong sige misis na mga dyan hagtabang ginawa gadyo kay kahatag nga tabang nimo kay di lagi ko kagawas dyan na po yung nag-misis na nga na mga juglud pati load gani ako agali ko yung load madyo gali dari kami kay libre mi og wifi dyan maka libre ako ganang messenger nga na load maka-load ko loadan ko sa uyab pero katong sige pa nga dyan nag-load mga nga na di na para sa unang panahon nga maka-load ko ninyo ug napay mahandyo na nga makahatag ko sa una pero karon jud mga jud pa sa ilodaan nga di jud ko makahatag sa inyong ipangadyong tabang ako di man po ko maingog di ko mahatag og nay mga jud ang tabang pero sa ang sitwasyon na gidari di man na isugal ang kinabuhi nga mugawas ko nga basing giina nami bawal mugawas ndya mahadlok po ko ganang nga na mukawat ko gawas ndya mahadlok ko kasi ba ko matakdan ko sa paggawas ako rabay magdaldal sa amo gangamo ra ba kay kuan na tiguang na diya ako rabay mag-BP nga ako mo kuan ni diya ba mo daldal ko permi mo nang nga ko pasensya diya kanang katong uban bitaw nga nagtuo nga nakasildo na ko sa YouTube sa pagkatinuod tinuod nakadawat na ko kanang pin pero wa pa ko ni sildo kay anis karon makaibaw mo nga og kanang di tanan nga makadawat og kanang pin
Google AdSense pin, di tanan makadawat dana, di buat pasabot mo, makadawat na kay nganan, musildo na ka. Depende na sa imong revenue, ug dako na kag revenue. Uy, mo sildo na ka, pero ako, di pa dako gang revenue na makahibaw mo, wapa ko mo sildo. Nga ito nga uban, nag-message na, mga jo ko nagbalato. Masayod mo, wapa ko sildo sa YouTube. Na ako sildo sa trabaho, pero lisod po kang sildo sa trabaho ang ipanghatag ninyo. Bisan pa siguro, musildo na ko sa YouTube. Na po ko'y kagaling yung kinahanglan po ko magtigong kay bawa na wadya mo sang kinabuhi nga ko ang single mom ko na asalyana. Nang sa uban nga nagtuo nga ka ng nisuldo na ko, basig nagtuo mo kwartaan ko, di ko kwartaan, nagsalibro ko sang sildo. Diyan ang sildo ko, di pa sabot nga no sildo ko, harapong ugnay mga jong tabang ha, pong ihatag tanan, di nagkuang ko, nagtigumpog ko kay kapoy ba guys manarbaho. So mga to, mga dyan akong pasaylo dito nagsigig-ingag, mga jog balato, mga jog load, mga jog tabang, mga to yung gingag trona, di jog ko makahatag din sa karon nga panahon kay gihigpitan na nga mong straight dari, di mi makagawas-gawas. Diyan, mga to, wapa ko ni sildo sa YouTube. Diyan, bisan pag nisildo na ko, di po ko basta-basta gajib ninyo, makatabang, makahatag, makapada, nga nang may mga juglod. Sorry jud guys. Diyan mo guys, magtimplas ako dani guys, anong lutoon. Mara to. Nistorya ako kay kanang nagtuo mga ning uban, dagang ko kwarta, porkit nag-post ko og kanang nakadawat na ko sang pay, nakaingan sila og nakadawat na po kog dakong kwarta. Kanihang gisukod guys, kay nasa instruction nga isa ka pack. 1.5 liter may ibutang. Dami. Ngadyo ko, pasensya. Diyan guys, na isang butangan ng na ni guys. Condense. Dari sa mong lugar guys, ano nagadang adlaw ka. Kay makakita ka manggi kuha ng manggi palo ang feed sa barangay dari, barangay Sikatuna. Nang nakahibaw ko nga adlaw na yung mga pasyente. Nang ako dari mahadlo ko. Diyan guys, at isang butangan ng milk. Sayang manihaning ako anong pero mahugas tong mga bilin. Ako gani guys, pagkatinuod naman dyan guys, kanang may kauliyon na dyan ko sa mo, hingga kanang muli po ko hanggang nangunan, mabahay nangunan na. Kanang itong bakasyon ko, dari mabahay nangunan na kay naloy ko sa among tiguang. Hingga kanang muli ko. Sila rang duha mahibilin. Nga na magnana po kung maluwi ko tiguang sa ba nga. Namas dyan ka ng anxiety disorder. Usahay, ang ahadong trabaho usahay, huwag ka nang andaran si Dad. Tulad ko si Diyang kwarto.
maglingkod-lingkod, magbantay-bantay ni dyan na. Mabutan sa ka adlaw nga dito ako balaw-ban ni dyan. Luwi lagi ni guys na kuan. Natiguang na bitaw tayo niya. Watay anak nga kayuban. Marag hadyan di paminaw, matiguang ta guys, niya watay anak sa atong kiliran, marag digid lalin. Radyo galing ni sila kay kwartaan sila na sila isildo na magbantay. Mao na si guys, ang gulaman haning ipakan. Ito guys, sakay sa ning ipakan. Mao na siya guys. Asa ning tabukawon guys. Medyo guys na aming bukaw na guys. Medyo pwede na si guys sana sa isang iyok. Ang kadyo. Kasi dumandami guys sana isang pabugnawon. May butang sa container. Medyo guys yan na guys. Luto na. Hindi masyado na sa ibutang sa kuan. Ayan. Napod may kuhan guys ba ang dessert. Parang kayo pa. Na medyo hinukuan guys kanang binignit or biko. Medyo lagi ko pilit. Asa na yung pabugnawon guys, isa na ibutang sa kuan red. Long siya guys. Umot siya.
Mauna na si Jia guys. Haan na laman na siyang pabugnawon. Diyo, kainit naman na. Mabugnaw na si Jia. Haan na naibutang sa kuan freezer. Para ugma guys, ang una ng makaon.